Good morning mga kabisdak. Nato diri karon sa kuano. Domingo ro no, biskay wala tay biyahe pero natay biyahe karon kay ano, kulang og tra kay hatawan man gud sa lain nga kuan gud, lain nga departamento. Og nato diri karon no, nami sa mati karon. Klara kang bungot eh. Oh no. Nasa bungot natin tanawon karon. Nanami diri ja tawag nga kuan sleeping dinosaur og narang anak sa dinosaur nagmata. Tinawa sa kuan bre. Sleeping dinosaur. Tinaw juga siya. Muna mga kabisdak ang sleeping dinosaur. Oh. Klaro kayong ulo. Ulo sa sleeping dinosaur. O nga, anak sa sleeping dinosaur. Cada kay guan mga kabisdak, cada kayo view. Dito banda, lahat sila nga grupo. Mga bikers na sila. Dere, mga delivery boys na eh. View ano? Nindot kayo mga kabisdak, nindot kayo. Isa tong taga Davao Oriental ya. Oriental ba dere? O nabi diri sa iyang area karon. Among gisubay ning dinosaur nga natulog. Kapoy day kung ano. Buntag sayo no. Nakita man atong adlaw. Takpan kami. Nya, na may series ni Juan ngadakpan ni karon day. Oh no. Charging sintas. Wala na may bang panood to pamahaw ani. Tuya na mo. Nara ni diri ang nindot kayo. Pero tingala mi ba Valentine's Day man ta karon. Ay, happy Valentine's sa tanan day no. Valentine's Day karon na pero mingaw man. Wala ka sila nanago da sa ubos. Da sa ubos mi ko. Mingaw man pud di pud pwede sa diri kay urag bagnot man. Oh, may diri ka mga kabisdak. O gito mga bisdak ya o nara. Tanaw na to. O laing zoom sa akong kuan jud mo lang yun eh. Ang akong kuan san eh. Katong bagong niabot ako nga telescope, may pulos ako lang ibilin. Glagot man ko. Mga kabisdak ang view diri. O medyo dagan-dagan na mong ni kuan no, dagan-dagan na mong ni Hono no kay nakita nila mo nga medyo mga artistahon pud mi. Ang narare ang kuan no, anak dinosaur. Ay hindi ko rin tiyan anak dinosaur. Dinosaur, mura ba na akong ano ba? Mura ba na akong ads? Indot ito kaya dito. Indot kayo. Indot nga place. Ug ang adlaw padulong pa. Kung ato sa nang hulatang kadali no. Paggawa sa adlaw, larga na pud mi. Ug ganang banda unahan gamay muna ang mati kana hindi mga suga-suga. Ano sindrom mati? Gikan sa diri mga 18 kilometer siguro. Gikan diri. Medyo dol-dol na lang. Wala o makiklaro man ninyo no. Kayo tao god lang to kung telescope na ko ako tong gidala diri karon nya may pulos naglagot man ko. Bilin lang nako yun. Wadi klaro. Kalas na ko sa kung kuan na to. Bayad na to. Bro, berat-berat to man siya. Mana mga good vibes o mga bisdak day. Bisdak. Ang ulo ba no? Saan ang uluhan ano? TL. Lindot siya view ba? Ang adlaw hapit na. Yan sa mga bati karon nga dakpan nga kanina. Ulo kayo nag-iwas. Pastilan kayo. Dagan-dagan. Ngayon, kita pa dyan. Ngayon, dagpanan ni Ron. Ano yung kwarta? Kaya itong ibaya dito. Kaysa matikitan ta, di ba?
Sa putan ni. Mga bikers to, mga bikers dito. Ayag ano? Muna si Relby. Ayag. Siyempre to nga rin siya, at least pinangga ka na ako. Mga bikers, grupo sa bikers dito. Mga bulbul na sila. Oh no! Ano yung mga good? Kapon taguan ba no? Pre! Ah, nasa krokodilo, asa krokodilo. Ay, kuha to ba? Kuha to ba? Sige lang. Panarang ang view. Bisa ang view. Pindot nga please, Dre. Pero natingala dyan ko ba nga. Valentine's Day, ang takaroon, mingaw ang kayo. Mingaw kayo, no? Atuwa din nga makita ang dinosaur na natulog. Pindot nga area. Magunta. Ang sige ba nagbalik-balik Dre, aron dagan mang video nga mo makuha Dre. Tapos adlaw eh. Tapos ano, sunset na. Sunrise siguro. Sunrise lagi yun ang sunset. Ay, correction day, sunset. Ay, sunrise. Sunrise? Sunrise. Araw. Kumsa ka nang ano ko nang magagmay dyan, no? Spaceship. Kisya ba? O, gumalan to mga kabisdak. Manlakaw namin kay wala na. Apit na la size. Pangita kami doon sa among delivery na. O, salamat. Oh no!